Sa edad na to karon for sure manag-partner man daw. Mm. Hindi na po na to i-deny no. Ya gani. Unsa day mag-uyab, mag-uyab manag-asawa na. Mag-uyab pa. Ay mag-uyab pa. Okay. Kaya kung mag-asawa na pila naman ka bulan ning relasyon. Months pa ko ana mo ron. Mansari na mo ron. Okay, happy mansari. Maraming mga batanon, no? Kaya kung manag-asawa na mo. So, ikapila, kabulan na 6. 6 months. Sa edad na to karon, nganong dili na ta mo diretsog pakasal na. Ano mang muraw uyab-uyab pa ni. Ay siya akong patubagon. Ay kara. Ga tigom pa mi. Oo. Kay lisod ka ng walay tinigom. Bisag ani atong edad karon di puta pataka-taka ko ano. Kanang magpakasal kay kanang pakasal mismo dagan kayo aside sa requirement balayran. So gitiguman pa ni. Pero sigurado na kanin niya. Sigurado na. Sana all. Pwede ta mo backtrack kung asa mo naghibalag daw. Kuan rami kanang Facebook. Silingan naman sad mi. Okay. Unsa may istoryana to sa Facebook una? Kuan ni chat man siya nako una dayon. Wa mo kabalo nga silingan ra di ay hantod nga nitug-an siya sa tinuod bang. Ano di mo tigawas sa dalan nga mo magkita mo dito do? Wala dili una dili ko familiar sa iyang kuan ba YouTube. Mura ka dalaga. Dalaga pa ba no? I know dalaga pa mo noon pero kanang mura bata pa ka ba nga mura wag dili kiti gawas-gawas. Di ka tigawas-gawas niya? Di man ko kay tiglaag dito doon sa unahan kay Ay sa trabaho. mo murag layo po den distansya ninyo daw. Pero silingan ra. Ha? Kanto-kanto. Okay. And then pag chat ninyo sa may kisa may ni add ni kinsa. Siya. Ay ano mang imong gi-add ay? Kuan na admire ko siya. Asa man nimo nakita ni murag ni na stroller nimo or na ni-refer nimo nga kani i-add din siya bay? Friend siya sa mga friend na ko. Mutual friends so imong gi-add ra diretso. Arang gyud. And then ni chat ka diretso niya. Ay, tesa gi-accept nimo dayon ang iyang friend request. Wala siya ni friend request na ko una ni diretso ra siya chat. Okay, so di ba mo chat ka message request man na? Oo. Adas na gi-reply nimo dayon. Okay, tingala mo ko na ni pop up nga message request pa tas akong gibasa siya man di ay. Unsa yung na story ato? Ni hi lang. Hi lang. Hi ra sa hi hi Kasi hi. imong gitubag. Ay rapod. Yan na po ko. Hello. Tapos dito na Nagkastoryaan na dito na. Kanos pa man nag-adananay day ato, muron. August. Asa kanang nagka-chatanay mo pila pud ka bulan na? Wala pa yung bulan, mga days pa jud. And then wa pa mo gahibalag anang mga gachatanay pa mo. After mga 5 days dagay nagkig-meet siya nako. Dito ra po sa inyo ha. Dili, iyang gikuha dias akong trabahoan. Okay, pick me up. Char. Pick me up at 5. Gana. Tapos asa mo ni adto? Iya akong gitreat lang mga unog lugaw, ana. Mura po to'y first na mong date nga nitreat siya na kog lugaw. And then naabot na mo karon og 6 months. Ikapila ang relasyon sa usag-usay kapala ni mo ni siya. Ika 6. 6. Na ikaw ikapila ni mo ni siya. Ampat dagay. Ay, dagang kayo. Sana all dagan. Chick boy na ni. Kabalo ka nga uwi-uwi na po yan na kayo mong karelasyon? Sa high school siya nitugan siya na ako nga dagan siya nauyab pero sa Mga idang teenager pa. after niyang gikag Cebu, ako pa'y nabalik niya nga nauyab ba. Katrabaho ka sa Cebu? Ngayon sa ka sa Cebu? Namo ko anak sa Cebu. Pato murag wala nimo na dayonan ra. Naanakan lang. Okay. Ni Lailo Mangbay. Di po nato pugso ng mga taong nilaylo na no, sa kinabuhi. So anitas mga naas dool. Mao. So far sa relasyon sa unom ka bulan, unsa may ato ang mga like goals sa relasyon aside sa magpakasal lagay anana. Unsa ato ang mga padulngan? Siyempre, kanang maayo ra po na mo ang pamuyo ba? Nga, example, So pero live-in na ni no? Live-in ba? Dili. kuan Pero mga dalaga no? Dalagag binata ba? Okay, and then? makaana magud mi nga complicated pa mong sitwasyon sa side nako. Okay nga naman. Kay Bawalan pa kag muguyab-uyab ani idara? dili man siya Okay. Unsa man? bawal, pero marag sa ilaha ba, marag makuan pang obligasyon gani. Murag mo sa ma-require pa ka nga dapat ang attention sa pamilya sa o sa ang sa imo hapot pohon. Pero niya na magkasabot naman mi nga makahulat ra ka, mabot ta na nga panahon. Kahulat ra ka? Ulat. Hantod? Hangtod nga mo
mukuan siya na ako nga magpakasal mi. Bisag ani ato edad din ato dali-dalion Japon ang kuan kay lisod kayo ang pamilya dong kanang mosulod sa usa ka pamilya nga sana nga kinabuhi na. So far pud sa unang kabulan wala ra mo murag pagkadimao or kung manaaman unsa pud kaharon. Naaman siya sahay kanang hapit na po mi magbulag kay syempre kanang sa iyang pagkabuluyagon lang pud usahay ba syempre mapuno ko din tungod sa kalagot din syempre ako maluluyon ra pud so dawat na lamang pud nako. Then hantod nga moingon ko niya kung magkaya nimong magbag-o, bag-uhan na lang imong kaugalingon nga mustay pa ko ana. Syempre nagkagulang ba yata wa ta nagkabata. Tinuod ba po na no? Pero bisag nagkagulang ta ato ra po kanang traktor pod ang ato ang kuan ba kaning treatment sa usag-usa. Ala sige. Hopefully pakasal mo pohon pero ato ra nang paaboton no. Ako na lang mensahe na lang ta sa usag-usa. Lang I hope nga kuan ba kanang magbag-o na ka tapos dili po kasi pabuyag na ko kay syempre maabot beta sa panahon nga magminyo ta. Unsa na lang mag-uban ta sa usag-usa nga maginana ka sa kuha. So walay kalinawon atong panag-ipon. Mora na. Tubag. Love you. Tubag. Ako lang ipa-promise nimo nga bisag siga gaingon ako nga na ako'y lain pero promise na ako nga ikaw ra ug soon to be my wife. Love you too. Pwede mo mag-kiss. Yeah. Sa kan na aping. Hello kadiyo. Sana all. Ala sige, pag-amping mo, pag-ampingan pud ang relasyon og ayun na to ang mga dili pagkadimao no. And best wishes pohon. Salamat. Oh, nalipay na siya. Thank you.